Ni-trending pa tong mga post na ang mga naong sa mga senador o presidente. Ni mga babae. Pero mas katawan na juga yung mga naong ano. Ngilngig kay mga larawa. Tanawa ninyo niyo. Pakita na ko sa inyo. Lainag daw sa mga senador. Ang pinakalas kay murag si Madisita. Ang daw ni Kalito si Sita. Murag bumo. Napay uban ng mga comment nga. Ang sama niya, ay maraman yung mga principal nga strict. Imong tita nga maldita. Anya katong naong ni Juanito. Ni Harry Roque, murag katong kalaban ni Chris Aquino, katong ganing Lutos Pit. Si Manny, kay murag si Hanilet, anya. Di, presented murag si Vicky Pila. Anya, ingon na si, kuan nga, ang uban murag porn star niya. Ang uban murag si Cherry Hill, katong si Richard. Anya, ang dagway sa uban kay, katong si Drillon, murag si Juana Che. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充